Ang San Marcos kapitulo 1 bersikulo 5 nga ang usa ka tawo bunyagan kinahanglan nga kahibalo nga mosugid. Tinuod man na, pero kanang mao nga teksto nag-refer na sa mga dagkong tawo nga pagabunyagan, nga kinahanglan nga sila mosugid og maghinulsol. Nganong nakahimo naman sila og actual sin o sala nga buhatnon. Mao na nga sa dili pa sila padawaton sa sakramento sa bunyag, mao na nga gi-required sila nga mosugid og maghinulsol. Diha sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 hangtod sa 20. Ang sugo ni Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an, panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Og himua sila nga akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Luoy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Tanang tawo bunyagan mao nay sugo ni Ginoong Hesus. Unya ang pagtun-an ra ba sa mga Seventh-day Adventist, ang bata dili ra ba tawo? Tinuod ba nga ang bata dili tawo? No, dako ka ng bakak mga igsoon. Kay ang bata tawo gyud na siya. Kay kung atong basahon ang balaang kasulatan, tin-aw og klaro nga magpamatuod gayud nga ang bata tawo gyud na. Giingon dinhi sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 3 bersikulo 6. Matud pa dinhi sa mao nga teksto, ang gianak sa tawo, tawo usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Dinhi bahina mga igsoon nasayop kining pagtulon-an sa mga Seventh-day Adventist. Tin-aw og klaro man ang giingon sa San Juan kapitulo 3 bersikulo 6 nga ang gianak sa tawo, tawo usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ay kung ina kanang gianak sa imong asawa pastor nga bata kuya, ay kung ina pastor nga kanang gianak sa imong asawa dili na tawo. Imo dayng usbon ang nasulat sa San Juan 3:6 nga ang gianak sa tawo, tawo usab. Unsa man din ang imong asawa dili na tawo. Ug lain pa nga bersikulo, Ebanghelyo ni San Juan lang gihapon kapitulo 16 bersikulo 21. Tin-aw og klaro gihapon nga magpamatuod nga ang bata tawo. Matud pa unsa may giingon dinhi sa San Juan 16:21. Matud pa dinhi sa mao nga bersikulo, kung ang usa ka babaye hapit na manganak, maguol siya, kay miabot naman ang takna sa iyang pag-antos. Apan inig katawo na sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos, kay malipay man siya nga natawo ang usa ka bata. Klaro gihapon nga ang bata tawo. Mo na nga dakong bakak kanang inyong pagtulon-an nga moingon mo nga ang bata dili